karon na malandong ko. Unsaon ka no para ma-relax ko? Unsaon man? Ha? Wa mo kibaw? Tudloy ko ninyo. Nga ka na bang ma-relax ba? Para ko ninyo mga ginikanan, di ba? Moingon mo, kamo mga bata, yung pusig dagandagan na, yung pagsig saba-saba. Yung magsaba-saba, unsa inyong bation? Ma-stress. Kana. Nya unsa man aron dita ma-stress? Matug. Na si Jesus ay kusog ang bawd, nasabwa na ang sakayan sa tubig. Natug. Daway stress. Tuog man. Nganong nakatuog man si Jesus, bisag ang bawd perti ng kusuga, unya ang hangin kusog kayo, niya ang ilang sakayan hapit na malunod. Ang iya mga tinunan perti ng hadloka, nagsagit-syagit nas kahadlok. Nganong nakatuog man si Jesus, kay bawo mo ngano? Ha? Wa mo kay bawo? Oy tubag. Nahibaw wa? Wa no? Parihata. Wa sa ko kay bawo. Natog siya para nako tungod kay relax. In short, he is in control. Di siya maanod-anod sa mga negative o positive situations kay naa siya control sa iyang kaugalingon. Relax siya. Og diin man gagikan ang iyang control, nga di man siya maana-ana, di man siya mapaling-paling. Kita, lingi ana imong tupad o, kana imong tupad, lingi ba? Di ka madaan ang iyang naong. Nagkusmod na ron, makusmod man ka. Kana bang mura matatagdali kay mada? Kadungog lang kay imong silingan, giliba ka, suko sa dayon ka. Kanang dali bitaw kay tang mada, mura ra gid tag bula sa billiard ba nga maanod ra gyud sa kanang bulamano. Ang mga hug lang dayon nga tuslunga ginoon kay maanod man. Pero si Kristo, stable siya, in control. Ngano man tungod kay Ginoo man siya. Naa niya ang Ginoo. Sa atong first reading, niingon ang Ginoo ngadto ni Job. Sa tigisultis Ginoo, ingon siya diri naminaw mo sa first reading. Nakatog na mo. First reading, niingon diri kinsa may nagtak-op sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat sa dihang mibuhagay kinigikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga panganod o giputos ko kini sa kangitngit. Gibutangan kog utlanan ang dagat o gialihan ko kini o gitrangkahan ang mga ganghaan. Sa ato pang Ginoo, siya rin makapugong. Muna kay si Kristo, Ginoo man, kaya kay niya ingnon ang hangin, hunong. Ingnon niya ang bawd, hunong. Hunong na yun kay Ginoo man. Niya kita, kamo, Ginoo mo dili. Kusga. Mga buangon mo. Kanya, unsa may kapuslanan na ng ato ingon amahan namo. Kita humagbunyag nahimo natang anak sa Dios. Di sa ato pa gipuy-an na sa Dios. Nya ang tanan nga puy-an sa Dios mahimo presensya sa Dios. Mo na kita sa dunta naa sad taong tay control. Mo na karon akong gibuhat inyong mga kuan diha, mga pag-violate na ma-stress ko ikadungog na ko anang mga tingog anang inyong violation. Moingon ako, Ginoo man sad na. Niya o pananglitan sa isanksyon ta dinhi kay ni violate ta sa protocol, ini ka priso, Ginoo man sad na. Naway Ginoo prisuhan. I-lockdown ta diri, di na ta pamisahon, wa na tay kolekta, may Ginoo. Relax lang. Nada ka ng mga kanang kuan, kanang naang mga violators nga mo'y nakaingon, maamong ka. Maamong sa gyapon si Kristo naamong man sad.
nalansang man sa krus tungod ni Judas. Okay ra na. Tanaw, di ba? Marelax na ka na. Di mo marelax? Kamu ba, mga asawa, dali kitang maanod, madara dayon ta. Una, doon ay mag-text na ko, Father, di gyud mada, nadili ko makasa. Kay nga kung bana, sukad pa pagkaminyo namo, bisyoso gyud kaayo. Hangtod karon na lang nga 30 na mi katuig sa among kaminyoon. Sige lang yapon aning iyang bisyong pamabay. Kaniyang sugal og inom. Kinsa mga asawaha dili maugtas ana Pader. Na kung anong niabot man sa kag 30 katuig. Mo man ka mamatay. Pasabot dunay nag-control nimo diha. Unsa man? Ang Ginoo. Yang anong imo pa ng questionon nga makaya ra man gid na. Di naman kinahanglang maugtas ka ana. Ingna lang gud mosunod ko sa Ginoo. Mo na si Kristo niingon siya, nganong nahadlok man mo, hain mang inyong pagtuo. Tuo mo nako. Ay namog kahadlok anang mga COVID, kana dihang mga uban pa dihang kamatay kanang pagkaway bugas, ay namog kahadlok. Nganoan? Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ingon San Pablo, nagpakamatay ang Ginoo nato, pasabot ana kitang tanan nahiusas iyang kamatayon. Dili mo ganahan mamatay kuyog sa Ginoo. Ganahan mo dili. Kinsa inyong gustong kuyog ini kamatay, ang Ginoo o ang demonyo? O kana, mamatay man gitang tanan. Pero kinahanglan kuyog tas Ginoo. Kanus aman ta makuyog sa Ginoo kung mamatay ta, kanang wa tay sala. Nya kanus aman ta way sala, basta di ta maratol. Kayang yawa aron ta makasa, aron mahug ta ngadto sa iyang laang, iya tang ratulon. Ratulon ba? Kana bang mura kag iya bang ana-anaon ba? Para na mga isda god aron masangit sa pukot unsaon man na. Hala ratulon imong hapakapakon diri aron gayaw ang isda, gayaw mga sud sa pukot. Kay kuan man ratol man kana sa mga isda nga inig-anas paon nya maratol dayon kay pertig yung pagka-atrakas paon tukob dayon kuhas pasol ariyar sa nagod sa mga babae god nga maratol ikakita gwapo nila kilig-kilig dayon ba tiksan dayos gwapo pwede ta magkita kanindot dangtag tulo ka buwan suka-suka lagi. Anya inig text wa na dihang gwapo oy wa na diha so magsige na kay pisti inatay nako. Inigtawag ni mo wa na cannot be reached na out of coverage area. Naratol man ka, wa pa ka maratol, makapundo unta kato, maka-analyze kag maayo. Tensa gwapuha sa dani niya Nya ako magiiyang gipanguyaban nga igo-igo ra man ni akong naong. Asa kay tumongan niya? Di makapamalandong naka. Unsa man di mo to? Mauro sa nang hitabo pare. Nada yung mag-text-text. Inigtanaw na ako sa iyang profile. Hala, mamatay sa daan ni, gwapahaan niyo pabuang-buang ko, patay kulikta na ko na. Muna si Kristo, iyang giingnan niya mga apostoles, nganong nangahadlok man mo, nga kuyog man ko ninyo, ni amang ko, I am with you. Nganong naratol man ka? Karatol og wa na ko makuyog nimo. Muna kamo mga asawa, inyong bana di mauli. Ay karatol, katog. Nga maratol man ka. Total mauli ra man gina. Ug wa mamatay. Munya sag namatay, ibalita ra man na. Munya guway balita, wa say ni uli, pasabot nagbakasyon. Di ba? Yang anong dili man makuan, dili man ma-reach, nganong di man matawagan, lubat. Wa kadag charger. Nga naluya sad kay gasigig charge. In short, ang atong siguroon nga naatay Ginoo, mao nay makaparelax nato. Muna si Kristo gisiguro niya nga sa iyang pagkatao dinis kalibutan, kauban niya ang iyang langitnong amahan. Nagsigi siya ingon, wa ko'y gibuhat, wa ko'y gisulti nga dili
iya sa amahan. Muna ang iya sang gitudlo nato nga pagampo nga makaparelax nato kana sang amahan namo nga nag-ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nay usa ka asawa gapa counseling nako, Father, mag-unsa man og magsigi kog tuman sa akong pagkaasawa, niya ang akong bana wa na gyud maghimo sa iyang katungdanan, isip bana og isip amahan. Unsa pa may kapuslanan sa akong pagtuman sa akong pagkaasawa? Saman, sakto tong iya? Sakto dili. Unsa pa may kapuslanan nga mahimo kang faithful sa imong bana nga purti gyud ka unfaithful nimo. Magunsa man og responsable kay kang moatiman sa inyong pamilya, apil sa imong bana nga purti ka irresponsable. Unsa pa may kapuslanan? Unsa may kapuslanan? Wa mo kay ba? Natuman nimo ang sugo sa Dios nga tumana ang akong pagbuot dinhi sa yuta ug dito sa langit. Maunay dako kayong kapuslanan kay nagsugod na kag puyo og langit samtang niya pa ka dinhi sa kalibutan. Kay ang kanang maong kabubuton nga imong gituman dinhi sa kalibutan, maura sad na ang kabubuton nga gituman dito sa langit. Pasabot kamao na kang mopuyo og langit. Na kanang inig-ingon sa amahan, higugmaa ang imong kaaway, kamao na kay kang mohigugmag kaaway. Nga kakita ni mos kabit sa imong bana, higugmaa ra sad nang iyang kabit, kamao na sad kang mupuyo didto sa langit, kuyog sa kabit sa imong bana. O man siguro balangit ra sad na. Nga magkita mo dito sa langit. Nya sila pag yung duha mo yung nag-holding hands. Ganahan pa kang mupuyo og langit, dili na. Ha? Ganahan pa ka, dili? Ganahan. Istoryahe. Yang anong nasuko man ka diri, nya ganahan kag langit. Unsa man pa man nimo pagpuyog langit nga masuko man ka ato, nya malangit ra ba sadto? Dana magi possibility kay ang Ginoo para manggid sa tanan ang kaluwasan. Oh, nya malangit to pananglitan. Di patay imong pagkalangit. Moingon juga, uy, Ginoo, imo din ning gilangit ning buang-buang dako. Ibalik na lang kung nga sa kalibutan. Sa di naman pwede. Ato na lang kas impyerno. Mahuhog ka nga sa impyerno noon. Kaya di makakamang puyog langit. Ya katong kabit sa imong bana. Kaya kamao mang puyog langit. Moingon ramang siya, Day, dito sa kalibutan, nasipyat gyud ko ato, nakasa ko, pero salamat sa Dios nga nakahinulsol ko. Mao ni karon, nagbasol ko. So I love you very much. So, alip yung buanga ka diya. Anak ka, kaya di juga kadawat niya. Ama impyerno na hinong ka. Karon sugdi o na 70 times 7. Nya kanang anak nimong siging suyop, kanang anak nimong tapulan kay tanan, sige lagduaan ng computer. Bugo pa gyud. Unsa man? Kalagutan o panggaon? Ang sugo sa Ginoo, di gyud na siya kalagutan, panggaon, higugmaon ang mga makasasala, pasayloon. Ana, nya unsa may resulta? Kamao na kang mopuyo og langit kay tuwa didto nagpuyo ang mga mapasayloon, mahigugmaon nga mga tao. Nya maglagot ka ng imong anak. Nya tulo ra ba nakabuok mga buangon kay tanan? Simba ko oroy og dili na maimpirno ug adto nas langit magduwa lang gyapon computer. Magsige na sa kagyaw-yaw didto. O pa'y siguro, ingnon pa ni mong Ginoo, Lord, badlungan niyo. Sige mo lang digduwag computer. Maubita din nakapalangit nila kanang ilang computer. Kaya nga naman, kaya nagsige sila basa diha og mga Bible reflection, nga ila pa yung gisend ang mga angels, kanang mga lives of the saints. Mo nang na ang nalangit sila. Wa di ka kibaw na convert na dito imong anak, tuwa di siya sa internet naghimog evangelization. Mao na karon bag-ong na santo nga batanon, kisa tong batanon rong na santo nga 14 years old ba to? Katong bago banggi canonized, limot ko nga na santo siya tungod sa internet. Awag yapon mo to. Di man yapon mo malipay. Sige na yun, indog na ta.